buhaton. Kita ba? Ako siya ng kiton. Ay kapi-kapon na nanaon. Oh my God. Pero ay lang nang ubos sa kaya ako ang mana. Handag ko na kaya akong kabaw. Hanapay nati. Dako ani nati maparehan sa gidakon sa iyang mamagpapa. Ako ni pamaligya kay ako na sa ibali na sa kabaw na sa baka, kanding, manok, baboy. Sa pa ng mga mananap nga pwedeng paliton ako. Akong paliton kay para musuap may akong negosyo. Kay para sa amo ang umabot kasal sa kuha nga pinalanggan ako nga uyab. Wala pa mo kapamaya to. Nga mao ni ako igasto-gasto kay para bungga sa akong pamay pohon. Oh my God. Uy. Ni amo ka nga apas magka nga masugayan ka rin kabaw. Okay ra ako musungay nimo kay Mga magbuang dira ay nagyuyo ikor usa. wala lab ang ato ang kabaw ako nang gipadako mayo kay mahali na mudag ko ng tulo. Kasi mo din na mahalin ng kabaw na tulab. Oy, ini kada ko nang nati. Gamay pa nagtutoy pa kinang nati gani noong sa gani wa bagay ko mahalin nga sipog tutoy nimo noong sa bitaw kay. Asam di ka pa dong? Adto sa akong mga amiga kay. Nay meeting ba mga marites? Mga marites no. Api ni mo naman karon sa marites no. May meeting mo ron. Oh, mag-meeting me. Every Sunday din na yung meeting sa mga marites di ay. Unsa sa kay mga chismis ninyong mga kaming mga sunod semana mga Mo oras sad na sa mga marites la pud na. Di na ang nga na ma-share ba kay. Katag-katag naman sad na kay bawo na kay kay. lagay kung na chismisan na silinga to kabalong kung kamo na nagplano ana. Ha? Sige na labas. Sige kay ako rin kung ano sang kabaw re. Amping ha. Oh. Ay, kaya ni Jisa. Sa kay tuyuan ni niya, no? Nagipare mo dyan ko, nakawan naman taan dire, eh. Jisa, Miss Jisa. Hey, what's up? Oh. Gaya sa nimo, gabi, huwag ka makalakang, huwag kang hatog patay. Bot man ka ako aman eh. Ay, buta na eh. Basta may tuyo ni mo. No, debis. Kanang, nakahangyo ni mo ba? Saan yun mo? Pwede fever. Ang sama na. Kanang, so ay gunog akit akong uyab. Ha? Ha? Best friend mo tawag ko, sige lugo. Sige, akitib. Ang sama na susi mo utok, eh. Naman, di ka. De, iso ka. Okay ra ka, okay. Umata kay sakit, eh. Masa ka man? Bes! Oh. Suwayan gani, suway ba? Sabot ba sa din ako ha? Kana mo sugot ko. O nga nang makuha ng usiya. Oh, makita na ako din yun eh, tinadanay na iya. Sige. Kana, Sa ako man ko na, sa may anak ko buhaton. kita ba? Ako siya ng kiton. Ay kapi-kapon na nanaon. Oh my God. Pero ay lang nang ubos sa kaya ako ang mana. Ana. Ana, oh. Ako ng buhaton na. Buhatan ha. Pantay bita masuko ka ha. Di lagi ko masok ko, I swear. Ako di jud ko di man ta ko mubuhat ana. Nya usa ba na mo ni mo ang gikon imutang sukdon ba imong Paris og laba kaniya. Oh, dapat lang kay ikaw biya sa una. Gihangyo sabi ako nimo, di ba? Sa una, naka-remember pa ka. So dugay naman tang buwag naman. Dili raw sa kalaki sa unong biya to kabuok. Gabis. Sige na bisa, sige no good. O lagi uy mo sugot lagi ko asa man siya ba? Ito pag istorya mo niya, bili lang ko na tiga kunuhay. Sige. Kaya ra? Okay kayo. Sabot na to ha. Oh, sige. Sabot na to. Ako ning kwentahon kung pila jud halino na ring akong kabaw. Oh my God. Kay punpohon sus ako ra ba yung ipangandoy nga makasal nya mapamayan ako ang uyab. Hi. Asa na? Oy, di ba kuan ka kanang amiga man kani kuno Jisa no katong love nako. Ano ko sa kadri day nga murag nag-meeting man kuno mo. Uso ko labot nila ha, di sa ko maritis. Yang sa nangyari kanang isa nga. Wala na nagunsa day ka. Ay nagkwinta-kwinta ko kanang pila sa kabaw ba. Layo lang wala no touching man kay loyal ba kay ko sa kung uyab ya nun sa bitaw. So loyal. Uso na ron kabit oy la. Ay kanang adi lang sa kuan kay kabalo ka ang plano nako namo ni Jisa nindot kayo pamayan ako siya pakaslan nya lisod kayo Mailog pa na. Gilukas na mga libat sa kuha ano na uy. Gapa raw day ni. Nauso man na uy. Ay siguro lista uy. Adi na nangamuyo ko nga di lang bitaw ko matintal loyal kita ko. Sure ka? Oh my God. Hindi mo sa kumusaban Jisa good. Kanang Usa ka kadak ay mo ano? ugat ra na sa kuha. Mirag ingani?
Dako rasa ni murag tunga-tunga ni. Mangutan lang lagi sa ko. Mangutan lagi sa sakit dakon. Pwede man, nangutan na pa mo kung pwede mo ito ba? Di ba? Ay, dili lang ko lisa. Budak anak sa ini. Kabalo ka. Dili biya ko isiboy biya. Sos, di si boy. Di ka mahagpahan ako, ani? Sa sekreto ng good, usa ka man, uy. Opo, bita-bita mo kasan? Lagi sa ba? Ato-ato lang yun. Oo, uy. Ato-ato rin eh. Lami, may good ko always. Ikaw bang sisa? Hindi ko sopo. Ini siya ganun. Nawala. Ay. Nagpakwenta na siya nangutana na siya pilang kabo. Alam. Kita pilang kabo ba nagkita-kita dapat. Ko trader kita. Si trader. Roy. Trader ka. Kung saan nagkasi ikaw sad. Nadala po ka na. Bigyan mo pa na siya. Wala man nagkwenta naman pila linos Kung ano kabo. sa kabo. Magpintahin pa mo pa doon ubos. Lamig ko sa Dapat ko mo. Purpose para masayod ka. Usa to gisabutan kanina, ha? Wala gisabutan. Wala gisabutan. Ha? Trader kita ito. Traidor. Lingon ka na ako, nahagito na ako imong bana ug madaba. Oy, kuya pa ni mo. Ampay pa mo. Kaya naman kiti mo siya. Di ba dagin niya buhaton ka respeto kay ko ni mo yang ano? Imo ko yung traidor. Imo ko yung traidor? Wait up, pestro ako. Di mo gusto buhatan. Parang gibuhat di mo. Ha? Usa dili ay. Usa dili. Usa na hagit ni mo di ay. Ha, mo gali mo. Hili kita. Layo ra kay ni mo lapoy. Layo. Ganun daman, madala man kana niya. Usa man ni sinabutan ni ninyo de nga inyo. O, ingon siya na ako na hagiton ko nuti ka. Ampay Ikaw na nagplano ani ano musuko man ka. Mo gali. Ampay mo na ikaw pa padala ba ako. Gusto ko dalo ha. Lami mo sa siya. So yan sa tika. Ano gusto ka kaloyal? Pero kasi ka na. Mo kuno mo trader ampay pa kay ka. Ampay pa. Si traidor oy. Trader kay ka. Ikaw maginagingon ako gani ana. Nino ko yung traidor. Pagtarong ha. Kamu ba? Usa ka man. Ang tao nga, tarong kayo, inyo yung ganap.